ang ebanghelyo pinaagi sa pagpaambit sa sambingay, no? Ning gamit og sambingay sa Jesus sa atong ebanghelyo, kana bang makapangutana ta unsa may gipasabot nining maong sambingay? Unsa may kahulugan niini? Mga igsuon, ang sambingay mahitungod kini sa kaluwasan nga giplano sa Dios. Ang Dios nagplano og kaluwasan. Gani naghimo siya sa paagi sa pagluwas. Ug kini mao ang gihulagway nining maong parasan diha sa sambingay. So ang parasan nga gigamit dinhi mo ni ang simbolo sa kaluwasan. Sa ato pa, kung atong pamalandungan, gi-offer sa Ginoo ang kaluwasan ngadto sa tao. Gitanyag sa Ginoo ang kaluwasan. Sa ato pa, kung imong pamalandungan gyud, kana bang ang kaluwasan dili buhat sa tao, kundili buhat sa Dios. Ang Dios mo'y una nga naghimo niini. Muna nga nagpakamatay siya ibabaw sa krus. Human niya andama ang dalan sa kaluwasan, iya kining gi-offer sa tao. No? Gitanyag sa tao. Nya mo ni, sa atong pagpamalandong karon, nindot nga pangutana sa atong kaugalingon sa pagkuani ni karon, unsa may importante diha sa ebanghelyo? Mga igsuon, dili ang parasan ang importante o ang punto sa ebanghelyo, kundili ang mga saop niini. So, basin og makwanta ba nga, uy, kasayang sa parasan, kasayang sa kaluwasan. Naan naman na perminti ng parasan, naan na perminti ng kaluwasan. Alang sa atong pagpamalandong, kita gipahinumduman nga importanteng bahin alang kanato karon mao ang mga saop. Dinhi ma-focus ang atong atensyon o ang atong pagpamalandong sa mga saop. Mga igsuon, kung mubalik ta sa ebanghelyo o sa sambingay, ang tag-iya nangayo sa iyahang share, nangayo sa iyahang bahin sa abot. No? Siya gawin nagkuhan, no? Iya lang gipa sa upan. Muna nga, dinhi sa sambingay, nangayo og bahin ang tag-iya sa abot. Unya, gisugo niya ang iyang mga sulugoon. So karon, dinhing bahina sa pagpangayo sa tag-iya sa bahin sa abot, pinaagi sa pagpadala sa mga sulugoon, kini nagpahinumdum kanato unsay gibuhat sa mga saop ngadto sa mga sinugo. Nadungog nato nga ang uban, no? Ang uban ilang gipatay, ilang gibato, gani nagpadala pag mas daghan. Kini nagpahinumdum kanato sa mga propeta nga gipadala sa Dios. Ug sa katapusan, gipadala sa Dios ang iyang anak. Unsa may gibuhat sa tao, unsay gibuhat sa mga saop. Mga igsuon, kita ang mga saop. Kita ang gipahinumduman niining maong ebanghelyo, nining maong sambingay. Muna, kung imong kano ni, siguro mo reklamo ang uban, Padre, para man na nila kaniadto. Lahi naman ta nga pagkasaop karon. Tungod kay gidawat nato ang Ginoo. Tinuod. Gidawat nato ang Ginoo. Pero ang ebanghelyo nato karon nagdapit kanato. Unsa may pagdapit sa Ginoo sa ebanghelyo karon kanato? Musugotag sa dili ang ebanghelyo o ang sambingay nagpahinumdum kanato nga muhatag kita og husay o accounting ngadto sa Ginoo inig abot sa panahon.
Mao man ni ang isa ka punto diha sa ebanghelyo. Human pa sa upi, human gihatag kanato ang kaluwasan, ang pagtuo, dunay paghusay, dunay accounting nga ihatag sa tao ngadto sa Dios. Mao na nga importanteng punto nga angay natong hinumduman sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan mao. Ang kinabuhi nato dili usa ka bakasyon. Ang kinabuhi nato dili usa ka bakasyon, kundili usa ka dakong bukasyon. So dunay kalainan ang vacation ngadto sa vocation. Ang atong kinabuhi, pag kinabuhi sa kalibutan, dili bakasyon o vacation, kundili bukasyon, no? Vocation. Sa ato pa, ang bukasyon nagpahinumdum mahitungod sa pagtawag. Gitawag tang tanan sa pagbuhat, no? Dunay buluhaton nga gihatag ang Dios alang kanato. Dunay tawag alang sa tagsa-tagsa kanato. Nya ang tawag nato in general is paghimo sa maayo, worthwhile. Diha sa tagsa-tagsa nato nga mga tawag, no? Sa imong pagka-asawa, imong pagkabana, imong pagkaanak, imong pagkaminyo, imong pagka-madre, pare, duna kay buluhaton, duna kay bukasyon nga angay natong o angay nimo nga puy-an. Ug sa pagpuyo nimo niini, kinahanglan himuon nimo ang dapat nimong buhaton tungod kay dunay deadline. Ang nakakuha lang aning pagpamalandong nato ron na mga termino nga gamito nato sa atong kaugalingon nga dili lang kay nadungog nato. Deadline. Tinuod na may deadline. Ang problema lang, kitang tanan wala ta masayod kung kanusa ang deadline. Apan, sigurado pod ko, inig-abot sa deadline, wala nay extension. Dunay deadline, pero walay extension. Nga sa ato pa, usa ka dakong sayop, kanang giingon, kaon, inom, o paglipay. Dili ka na alang kanato. Dili ka na mao ang tawag nato. Wala tagi padala aron sa pagkaon, inom o paglipay lang. Tinuod, wala ko nagaingon, no? Nga sayop ang pag-enjoy sa kinabuhi. Kitang tanan, angayan ta nga mag-enjoy. Apan, dili lang kay puros lang pag-enjoy ang atong buhaton. Dili lang puros pag-happy-happy ang atong buhaton. Duna kitay mga responsibilidad. Duna kitay mga angay nga buhaton. Nga sa ato pa, ang hagit kanato karon mao. Sa atong panahon, sa atong pagkasaop, sa atong pagkakatoliko, sa atong pagkabinunyagan, tinuod, wala nato gisalikway ang Ginoo. Wala nato gisalikway ang iyang mga gipadala. Gani, gidawat nato. Gidawat nato ang pagtuo. Gipabunyagan gani nato ato mga bata, bisag mga gagmay pa. Buot nato nga kana bang batunan, huptan ang pagtuo. Pero ang problema, kutob lamang kita sa pagdawat. Nagpabunyag. Gidawat ang pagtuo. Gidawat ang tanyag sa Dios sa kaluwasan. No, kung mubalik ka sa sambingay, mo na'y punto. Gidawat nato ang plano sa Dios sa kaluwasan. Gidawat nato ang responsibilidad nga mahimong saop. O kini mao ang responsibilidad nato ang atong pagtuo. Ang pagtuo nga gidawat nato. Karon, ang nindot manggong pangutana mao sa pagdawat sa maong pagtuo, duna bay nahimong bunga ang imong pagtuo. Mo manida kong hagit alang kanatong tanan karon. Dili man lang kutob sa pagdawat sa bunyag, kundili ang maong pagbunyag, ang maong pagtuo,
gikinahanglan makahimo, makapabunga og daghang mga bunga. Mga igsuon, usa ka problema nining babag nga makahatag og maayong bunga, daghang bunga mao nga kasagaran o kadaghanan kanatong mga Katoliko na anad ta sa paghimo lamang sa in English pa, buhaton lang nato ang atong minimum nga mga obligation o obligasyon. Himuon lang nato tong pinakagamay nga gipangayo kanato. Ampo gamay, no? Simba gamay, no? Mga gamay. Gani, mas praktikal siguro gamiton, simba panagsa, ampo panagsa, no? Minimum. Mura man na ato minimum. O kaya ang lain nga pag-describe aning minimum nga gimbuhaton, nga ginahimo nato kadaghanan kanato, kanang minimum, pwede na siyang hubaron nga, Padre, wala man ko'y gihimo nga dautan. Wala ko'y gibuhat nga dautan. Tinuod, tama na, nindot na siya. Pero, kulang. Mao man na, naanad ka sa minimum nga pangutok. Ang minimum nga pangutok, tama na tong wala ko'y gibuhat nga dautan. Apan, ang dako manggod og importanteng pangutana mao, duna ba kay gihimo nga maayo? Ang kasagaran lang manggod nato nga panlantaw mao nga, ang importante, ang wala nako buhata. No? Wala nako buhata ang dautan. Magunsa man ang pagwala nimo pagbuhat sa og dautan, apan wala mampud kay nahimo nga maayo. Mao man na ang realidad ug kamatuoran niining atong pagtuo. Dili lang kay unsa ang bawal, kundili unsay mga maayo ug dapat nato nga buhaton. Dili man lang kay miingon ka, wala ko'y gibuhat. No? O tinuod, wala kay gibuhat nga dautan. Wala kay gihimo nga dautan. Apan hinumdumi, unsay punto sa ebanghelyo sa katapusan. Muhatag kitag husay sa atong kinabuhi. Napuy-an ba nimo ang imong bukasyon o ang tawag sa Dios alang kanimo? Mga igsuon, mao kini ang pagdapit karon sa ebanghelyo alang kanato. Sa pagtan-aw sa atong kinabuhi, nahimo ba nato ang angay natong buhaton? Napuy-an ba nato ang atong bukasyon? Nakapabunga bata ug maayong bunga sa pagtuo nga atong gidawat?